Dalaygon ang Dios sa walay katapusan, dinitaknaa si Ginoong Hesus lamang ang angay natong ituboy sa ato ang mga kinabuhi tungod kay siya ang takos nga mudawat sa tanan nga paghimaya, mga kaigsunan. Ug nining taknaa kini ang inyong igsuon, Brother Ray Otamias, animbaya diha kaninyo. Salamat mga kaigsunan sa inyong pagpamati. Salamat sa inyong pagtan-aw nining video karon. Suon adunay mga butang nga angay ipaambit no sa Dios, ipadungog sa Dios sa ato ang mga kinabuhi, mga kaigsunan. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan ining takna o magampo na kita sa dili pa nako ihatag kaninyo ang mga mensahe sa Ginoo nga angayan diri usab sa ato ang mga kinabuhi igsoon. Hallelujah. Dalaygon ka man sa walay katapusan. Salamat sa imong giya, salamat sa imong kapasayloan nga imong gihatag kanamo. Salamat sa tanang mga panalangin nga imong gihatag kanamo. Salamat usab sa kaluwasan, sa kaayuhan nga imong gihatag diri kanamo, Ginoong Dios. Salamat ikaw ang Dios nga maayo sa tanang panahon sa among mga kinabuhi. Ginoo, ikaw lamang ang magagiya kanako sa tanan nakong isulti nga gikan gayud sa imong mga pulong, Ginoong Dios, o gikinahanglan kanako balaan nga Espiritu Santo nga mausay magatudlo, magagiya nga ni kanako sa tanan nakong ilitok sa kumbaba nga guided by the Holy Spirit nga maghatag gayud gahum sa tanan usab nga namati, Ginoo. Ako silang giampo diha kanimo, Ginoong Dios, nga Lord, ikaw lamang ang magpahumok ug magpagahi sa kasing-kasing nga sa diha, Ginoong Dios, nga sila makadungog sa imong mga mensahe karon. Lord, pahumuka ang ilahang mga kasing-kasing, Ginoong Dios, sa imong mga pulong. Lord, dalaygon ka, himayaon ka, mahan nga langiton. Ako lamang kining gibalik kanimo ang dungog gimaya. Ikaw lamang ang takos na ini nga mga pulong, o Dios, sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Dalaygon ni ang Dios, mga kaigsunan, sa ato ang mga kinabuhi. Nining atak na igsoon, akong hisgutan kaninyo ang mahitungod sa pagpasaylo, no? Ang pagpasaylo, mga kaigsunan, kini importante alang sa matag-usa nato ka kinabuhi. Usa kini ka principle sa Dios, no, sa Biblia nga angayan gyud nato nga sundon. Tungod kay kini nga principle igsoon kung ato kaning mabuhat diha sa kahimayaan sa Ginoo igsoon, no, ayahay ang ato ang mga kinabuhi igsoon kung masabda nato kining pagpasaylo, mga kaigsunan. So sa Mateo, dalong ko kamo sa Mateo, kung aduna kamoy mga Biblia diha igsoon. So diri sa Mateo chapter 6 verses 14 to 15 ako kining pagbasahon. Kay kung pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atua sa langit. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Dalaygon ang pulong sa Dios, mga kaigsunan. Nasabta nato nga ang principle diay sa Ginoo, mga kaigsunan, kung mo pasaylo kita sa nakasala diri kanato, pasayloon usab kita sa Dios nga atua sa langit. So simple kayo, mga kaigsunan, ang principle sa Biblia, principle sa Ginoo nga iyahang gihatod diri kanato. Mo kini ang mensahe sa Ginoo, ang command sa Ginoo, ang rule sa Ginoo diri sa mga tao, nga kung kinsa katong makasala diri kanato, so ato silang pasayloon aron ang amahan nga atua sa langit mo pasaylo sa ato ang mga kasalanan, mga kaigsunan. Nasayod kita igsuon nga ang nature sa Ginoo, ang kinaiya sa Ginoo, naagyo din na ang gugma, no? Ang Dios ang una nahigugma diri kanato. Ang Dios ang una nga nagpili diri kanato. Gipili kita sa Dios aron, mga kaigsunan, nga mamati. Gi-create kita sa Ginoo aron mamati sa iyahang mga mensahe, sa iyahang mga principle, mamati sa iyahang mga tingog. Mao kana ang una og tumong nga nganong gibuhat sa Dios kita nga mga katawhan. Una, mamati kita sa Ginoo. Walay lain nato nga bation, no, kundili ang Ginoo lamang pinaagi sa iyahang mga mensahe karon, sa iyahang mga pulong nga iyahang ipaabot sa ato ang mga kinabuhi, mga kaigsunan. And then ang nature sa Ginoo, mga kaigsunan, anaa diri kanato. Apan, mga kaigsunan, nasayod kita sa creation sa Biblia, sa Genesis, nga nakasala ang ato ang mga ginikanan, ato ang mga lulo ug lula, nga mao si Adan ug si Eva.
So, ang nature is ang nature sa Dios. Nawala dito sa ilaha. Nawala sa tao. Mao kana mga kaigsunan nga gikawat sa yawa. Ang dominion na sa yawa. So mao kana mga kaigsunan nga sa ato ang mensahe karon igsoon. Ako kining gipamagatan nga ang gugma mo pasaylo. Nasayod kita mga kaigsunan nga ang Dios mo pasaylo sa tanan nato nga mga kasalanan. Kay naa kaniya ang nature sa Dios o iyahang gipasa kanato ang nature sa Dios diri sa ato ang mga kinabuhi. So kana nga nature mga kaigsunan, madawat lamang nato kana siya kung atong dawaton si Ginoong Hesukristo isip nga atong manuluwas sa ato ang mga kinabuhi igsoon. Kana nga kung ato nang gidawat si Ginoong Hesus nga manuluwas sa atong kinabuhi, so diha magsugod igsoon nga ang kinaiya sa Dios maanaa diri kanato mga igsoon. So maghisgot kita karon og forgiveness, pagpasaylo. Kay mao kana ang usa nga principle sa Biblia nga mopasaylo. Mopasaylo lamang ang Dios kanato kung mopasaylo kita sa nakasala kanato. Simple mga kaigsunan. So matud pa sa Greek word sa forgive sa ato ang gibasa sa Mateo 6 chapter 6 verses 14 and 15. So diri nato makita mga kaigsunan ang forgive is a Greek word ani apeme. Apeme means lay aside. Lay aside na to. So kalimtan na nato, leave and then don't remember the past mistake. No, dili na nato hisgutan pa ang mga panghitabo kaniadto. So ipasabot mga kaigsunan nga dili na nato hisgutan kung mopasaylo ka sa usa ka tawo, leave it. Ayaw na hunahuna ang kaniadto. Kung pasayloon na nimo siya, ayaw na ibalik-balik ay ikaw manggod nakasala ka sa ako so ayaw na ibalik-balik igsoon. Kay kung imuha nang ibalik-balik, nagpamatuod lamang kana nga wala pa nimo siya gipasaylo. So mao kana mga kaigsunan nga klaro kaayo ang principle sa Ginoo sa ato ang mga kinabuhi mga kaigsunan mahitungod sa forgiveness nga kung mo pasaylo ka, pasayloon usab ikaw sa amahan nga atuwa sa langit. Kung mo pasaylo ka, kalimtan na nimo, leave it. No, ang Greek word sa forgive is apime. Apime means lay aside, leave, don't remember the past mistake. Mao kana mga kaigsunan nga ato nagayud kana siyang kalimtan. Di na nato ibalik-balik pa ang mga panghitabo kaniadto. Matud pa diri sa Bible, ang dili pagpasaylo isa ka virus. No, usa kini siya ka virus means bacteria sa ato ang mga kinabuhi. No, kanang bacteria mga kaigsunan nasayod kita niana nga bacteria, no, germs or virus sumukutkot kana siya sa usa ka sa sulod diri sa sa kuan sa tao, sa lawas sa tao, no. So mo kana muguba sa ato ang mga tagsa-tagsa ka kinabuhi ang unforgiveness. Kana mga kaigsuonan nga mopasaylo gayud kita sa tanan nga nakasala diri kanato mga igsuon. So matud pa sa Mateo 18 si Peter, no, naghisgot kini si Peter mga kaigsunan, no, diri sa Mateo chapter 18 verse 21, no, padulong sa 23. Akong magabasahon. Unya miduol si Pedro kang Hesus ug nangutana, Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isig ka tawo ug ako gihapon siyang pasayloon? Kapituan ba? So ningon si Jesus Christ sa verse 22. Si Jesus mitubag, dili kay makapitura, kundili kapituan ka pito. So 70 times 7. So 70 times 7 minus 490. So mo kana mga kaigsunan, mo pasaylo gyud ka. So sa nakasala kanimo dili lamang sa isa ka higayon, ikaduha kundi taman sa 70 times 7. So 490. Dabi Brad Ray, bali kung makasala siya sa kuha, ikaduha na.
So abot nag ikapulo, niabot na lang og 490. Labi perminti gihapon niya buhaton sa kuha. So mobalik na po ka igsuon sa number 1. No, mo na igsuon nga nagaingon ang pulong sa Dios sa Mateo 11:28 nga umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan gibugatan kay papahulayon ko kamo. So mao kana mga kaigsunan, kung aduna na ikaw kabugaton kay ang imuhang brother o sister perminti ra man kabiklon, perminti ra man siya makasala kanimo. So igsuon pasayloa siya sa iyang mga kasalanan nga iyang nabuhat mga kaigsunan. Duol sa Ginoo o pagampo tungod kay ang Ginoo lamang ang angayan nga mobalos sa tanan nga mga kasaypanan, no, sa iyahang mga kaanakan mga kaigsunan. Mao kana igsuon nga ato lamang isalig sa Ginoo ang tanan, duol lamang kita diha kaniya, no? Muduol ta diha kang Ginoong Hesus. Dili ta muduol sa ato ang silingan, sa ato ang isikatawo, dili muduol lamang kita diha sa Ginoo og pasayloon nato ang tanan nga nakasala diri kanato mga kaigsunan. Kay ang Dios na ang bahala niadtong tawo nga kanunay ka nga biklon, kanunay ka nga buhatan og dili mga maayong mga butang. So mao kana igsuon nga padayon kita sa mensahe sa Dios, no? So usa ka sambingay mahitungod mga kaigsunan sa sulugoon nga wala mo pasaylo, no, diri sa Mateo 18:21 padulong sa 35. Usa kini ka parable mga kaigsunan nga angayan gyud nato nga pasayran sa Mateo 18 padulong sa verses 21 to 35. No, may tungod kini siya sa usa ka agalon nga aduna siya'y sulugoon nga nakautang diha kaniya sa milyon nga salapi, no, o gipaninglan sa maong agalon, no, sa iyahang utang. So sa diha nga pagpaningil niya walay ikabayad ang maong sulugoon, o niingon ang maong king or maong nga hari mga kaigsunan nga o agalon nga niingon siya nga ibaligya ang imuhang kaugalingon aron maulipon ka, lakip ang imuhang mga imong asawa, imong mga anak ug tanan nga mga kabtangan nga anaa diha kanimo. So ibaligya o ang halin mao'y ibayad sa kuha. Apan mga kaigsunan ang maong sulugoon niluhod siya, nangayo siya og pasaylo og nangayo og time nga mangita siya og kwarta aron mabayaran niya ang iyahang utang. Apan glory to God, ang maong agalon igsuon, no, gipasaylo, gipapas ang tanan niyang utang, o tanan niyang mga sala, utang gipapas. So nilakaw ang maong servant, maong sulugoon, nalipay siya kay gipasaylo siya sa iyahang agalon. Sa diha mga kaigsunan nga naglawig na siya, naglakaw siya, nakita niya ang iyang isig ka sulugoon nga katupong naay utang sa iya. So si sulugoon, ako na lang ning ginanglan, si sulugoon A, so mao katong gipasaylo sa agalon. Si B, mao katong sulugoon B, mao katong nakautang kay A. Sa diha mga kaigsunan nga gipasaylo na sa maong servant, maong agalon ang servant, sulugoon, nilakaw na siya, natagbo man na niya igsuon ang maong isig ka sulugoon, no, si sulugoon B. Una nga iyahang gipaninglan sa iyahang utang nga gamay ragod nga kantidad, apan wala kini ikabayad mga kaigsunan si B dito kay A. O naunsa man nga pagkahitabua mga kaigsunan nga niluhod ang maong servant, o pag-ingon niya nga wala say ikabayad, iyaha man hinuong giluok, no, iyaha man hinuong gidapatan mga kaigsunan, o iyahang gipataral sa hukmanan kay wala ikabayad.
ug naasab ditong dapita niadtong tungura ang mga isig ka sulugoon usab nakakita ug sila mga kaigsunan na nasakitan sa mga panghitabo ug niadto dito sa maong agalon ug nisumbong sila dito mga kaigsunan sa maong agalon. Sa diha nga nisumbong sila o moto nga giatubang si sulugon A no sa maong agalon og gisultian nga ikaw gani gipasaylo ka nako og how much more nganong wala nimo siya gipasaylo. So mo kana mga kaigsunan nga makita nato dinhi matud pa sa 35 verse 35 nga nagingon din niyo og gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon. Ingon usab niini ang buhaton kaninyo sa amahan nga atua sa langit kung dili kamo mopasaylo sa inyong isig katawo sa kinasingkasing gayod. So mga kaigsunan, mopasaylo kita sa nakasala kanato. So ang leksyon mga kaigsunan, ang values nga tuang makuha nito nga sambingay mga kaigsunan nga gipasaylo na kita sa amahan, gipasaylo na kita sa Dios pinaagi kang Ginoong Hesus. No, gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ikaw ug ako mahibalik diha sa iyang presensya. No, si Hesus Kristo ang tulay mga kaigsunan. Siya ang rason nga nahibalik kita diha sa presensya sa amahan. Mao kana mga kaigsunan nga diri sa atong kinabuhi dako ang ato ang utang gayud nga kabubuton sa Dios diha sa iyang anak mga kaigsunan nga gipasaylo kita ug maayo. So karon gipakita lamang sa Ginoo ini nga sambingay mga kaigsunan nga gipasaylo naman kita sa amahan sa tanantang mga kasalanan pinaagi sa iyang anak nga si Jesucristo. Karon mga kaigsunan, kung adunay makasala na usab diri kanato sa ato mga kinabuhi, mao kani ang principle sa Ginoo nga mopasaylo kita sa tanan nga nakasala kanato aron pasayloon usab kita sa Dios sa tanan nato mga kasalanan. Mao kana igsuon nga kung sa ato alang tawhanon mga kaigsunan, makaingon ka sa imong kaugalingon nga ay lisod man. So igsuon lisod kung wala ang tabang sa Ginoo, not by might nor by power. Dili pinaagi sa ato ang pagpanikamot, dili pinaagi sa ato ang kusog, kundi dili pinaagi sa tabang sa Ginoo igsuon. Makaya na nimo mga kaigsunan diha sa ato ang pagpasaylo sa tanan nga nakasala diri sa ato ang mga kinabuhi igsuon. Mao kana nga igsuon pasayloa siya kung bisan asa man siya karon, sa laing nasod ba siya o naaba sa pikas barangay o bisan asa man igsuon, sultihan ko ikaw pasayloa siya igsuon aron pasayloon ka sa Dios sa tanan nga mga kasalanan nga nabuhat mo usab diha sa imong isig katawo ug diha sa Dios mga kaigsunan. Nasayod kita mga kaigsunan nga kitang tanan nakasala, there is no righteous na natuan mga kaigsunan. So diha mga kaigsunan makita nato nga ang gugma sa Ginoo anaa sa ato ang mga kinabuhi, ang nature sa Ginoo anaa sa ato ang mga kinabuhi kung mopasaylo ka sa tanan nga nakasala diha kanimo mga kaigsunan. Matud pa sa pulong sa Dios sa Marcos 11 25, kung aduna kamoy kayugot bato kang bisan kinsa, pasaylua una siya aron ang inyong amahan nga tuwa sa langit mopasaylo usab kaninyo. So clear kayo igsoon, klaro kayo. Pasaylua aron pasayloon usab ikaw sa amahan nga tuwa sa langit. Diri sa Santiago 5:16, busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala ug pagampo alang sa usab-usa aron kamo mga ayo. Mao kana mga kaigsunan aron kamo mga ayo. So daghan mga balatian karon nga ni-arise nga gihatag sa yawa sa mga Kristohanon karon, san padili mga Kristohanon. So mao kana igsuon nga mga balatian. So ang usa-usab nga ang usa nga rason nga ang tao madagag mga sakit balatian kay wala man siya ni pasaylo. Mao kana mga kaigsunan nga gikinahanglan nga mopasaylo ikaw igsuon sa tanan nga mga nakasala diha kanimo. Kay kung dili ka mopasaylo igsuon, so dili jud ka maayo sa tanan nimo nga gipambati karon.
Una nga pasaylua ang tanan nakasala kanimo aron mamaayo ikaw. No, sa Episo 4:32 matud pa dinhi hinunua, pagkaluy-anay kamo og pagbaton og malumong kasing-kasing alang sa usab-usa og pinasayloay kamo ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. Dalaygon ang Dios nini nga mga pulong igsuon nga gipasaylo na kita sa ato ang mga kasalanan. Karon na usab mao kini ang ato ang parte nga unsa unato mga kaigsuonan nga mopasaylo diha sa imong igsuon, sa ni brother ni sister, sa tanan nga nakasala diha kanimo. Kana igsuon nga gipangayo nato kanunay ang tabang sa Dios tungod kay wala kitay mahimo kung wala ang Dios, no? Kinahanglan nato kana sa ato ang mga kinabuhi ang tabang sa Dios. Soon pasaylua siya. Kung unsa man ang imong kayugot diha kaniya, pasaylua siya aron ka mamaayo sa tanan nimo nga gipambati karon. Pasaylua siya igsoon. Forgiveness is the key nga ang tanan nga mga panalangin sa Ginoo, ang tanan nga good health mga kaigsunan ato ang ma-receive mga kaigsunan, atong madawatan mga kaigsunan. 2,000 years ago na igsuon gihatag kana sa Ginoo kanato ang kaayuhan na. Kapan nganong wala man nato kana na-receive, my people are destroyed for lack of knowledge. Ang akong mga katawhan na-destroy, no, tungod sa kakulang sa kaibalo. Kaibalo diha sa pulong sa Ginoo. So kining pagpasaylo igsuon, so mo kini ang isa nga mabati nato ang kaayuhan sa mga balatian nga nabati nimo, nabati natong tanan mga kaigsuonan. Mo kini nga importante gayud kayo nga mopasaylo ikaw. Kung dili ka mopasaylo, nan magpabilin kana nga mga balatian nga mabati nimo igsuon. So mo kana nga kinahanglan i-release nimo ang imong gibati, isugid nimo ang imong gibati sa imong igsuon, no, aron ka mamaayo mga kaigsuonan. Matud pa sa pulong sa Dios igsuon. So matud pa dinhi sa Santiago chapter 2 verse 13, kay ang Dios dili maluoy inig hukom niya sa tawo nga wala maluoy sa uban. So dili gayud maluoy ang Ginoo kung dili ka maluoy sa imuhang isigkatawo, sa imong brother o sister. So simple kayo igsuon, no, kay ang Dios dili maluoy inig hukom niya sa tawo nga wala maluoy sa uban. So kung ang Dios nga dili maluoy kanimo, dili maluoy kanako, so simple igsuon, nganong dili man maluoy ang Ginoo. So isa na nga dili ka mo pasaylo sa imong isigkatawo. Pasayloon nimo igsuon aron ka kaluy-an sa Ginoo. Amen. Mao kana igsuon nga ang Dios maluluyon sa ato ang kinabuhi. Apan kung dili ka mo pasaylo, ang Ginoo dili gyud maluoy diha kanimo. So nagpadayon ang dili maayo nga paglakaw nimo nining kalibutan na igsuon, makaingon ka sa imong kaugalingon nga malas ba kay nako, o daghan kay mga negatibo na nga mga butang nga maabot sa imong kinabuhi nga naman igsuon kay wala man ka nagpasaylo. Kinahanglan igsuon nga diha sa pagpasaylo mga kaigsunan, giyahan ka sa Ginoo, no, mao na nga ipasaylo pagpasaylo igsuon, no, pasayloa siya kung kinsa man siya. So pasayloa siya sa iyang mga sanan. Kung naaman siya sa layo, sa lain nga nasod, so high-tech man ta karon. So nanay Facebook, Twitter, or bisag unsa, so ikuan na siya, off message lang siya ang hayog pasaylo, or pagkuan message lang dito, brother, sister, igsuon o brother, ipasaylo na ka nako. So brother, sister, vice versa, no, vice versa mga kaigsunan, naagay forgiveness aron ang panalangin sa Ginoo, ang kaayuhan, no, maabot sa ato ang tatag sa kakinabuhi, maabot sa imong kinabuhi igsuon. Una nga gikinahanglan nga pasayloon nato ang nakasala diri ka nato aron pasayloon usab kita sa amahan, no, sa tanan nato mga trespasses o mga kalapasan. Matud pa dinhi sa Colossus chapter 2 verse 13 to 14. Matud pa dinhi, gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala, gipapas niya ang tanantang mga utang. Amen. So dako kayo nga utang nga kabubuton nato sa Dios.
kipapas na sa Ginoo ang tanantang mga utang. No, pinaagi kang Ginoong Hesus ay ang kamatayon, no, sa kamatayon ni Ginoong Hesus naghisgot kato mga kaigsunan sa iyang gugma diri kanato. So ang gugma nagdala og pagpasaylo sa tanan nga mga tawo sa kalibutan. Ikaw igsuon, gihigugma ka sa Ginoo. Gihigugma ka sa Ginoo, yes, gihigugma ka sa Ginoo. Nagpakamatay ang Dios alang kanimo, kanato, kanatong tanan mga kaigsunan. Mao na nga mapasaylo gayud kita kanunay, so magpadayon kita. No, matud pa din ni gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan bahin niini o giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglansang niini didto sa krus. Sa Colossus chapter 3 verse 13, pag tinabangay o pag pinasayloay kamo, kung duna kamoy mulo batok kang bisan kinsa kaninyo, pag pinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Ginoo. Amen. Nanglan igsuon nga mapasaylo kita, kay gipasaylo na ka sa Ginoo sa tanan natong mga utang sa ato ang mga kinabuhi. Karon igsuon pasayloa siya. Kung unsa man iyang kalapasan diha kanimo pasayloa siya igsuon. Sa Salmo 103 verse 3 si David kini, no, iya kini nga mensahe, gipasaylo niya ang tanan kong mga sala o giayo niya ang tanan kong mga balatian. So dalaygon kayo ang Dios sa mensahe nga iyang gipaabot sa ato ang mga kinabuhi, mga kaigsunan. O kana nga matud pa diri sa Biblia igsuon sa 1 Corinthians chapter 13, no, naghisgot kini mahitungod sa gugma. No, matud pa dinhi sa verse 1, no, una nga Korinto 13, no, sa verse 1, mahimo nga makasulti ako sa nagkalaing-laing pinulungan sa mga tawo ug bisan sa mga anghel, apan kung wala ako'y gugma, samara ako sa masaba nga agong ug sa piyang-piyang nga nagtaginting. Bisag may hiyas ako sa pagwali nga dinasig ug makabaton sa tanang kahibalo ug makasabot sa tanan tinago, bisag may pagtuo ako nga makapabalhin sa mga bukid, apan kung wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga anaa kanako ug ipasunog ang akong lawas, apan kung wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. 4. Ang gugma mapailubon ug maluluyon. Ang gugma dili masinahon ni tigpakaaron ni tigpasikat o garbuso. Ang gugma dili bastos o hakog o sukanon. Ang gugma dili madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan, kundili sa kamatuuran. Ang gugma mapailubon, matinuuhon, malaumon ug mulahutay gayon. Ang mga dinasig nga mensahe lumalabay lamang. Ang mga hiyas sa pagsulti mawala, ang kahibalo mahanaw, apan dili gayud matapos ang gugma. Kay ang atong kaalam ug dinasig nga mga mensahe dili hingpit, apan kung ang hingpit moabot na, kadtong dili hingpit mawala. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan sa iyang mga pulong igsoon. Dili gayud mawala ang gugma sa Ginoo mga kaigsunan. Mao kana ang pinakaimportante sa ato ang tagsa-tagsa ka kinabuhi igsoon, ang gugma. Kay bisan pa sa ato ang nabasahan ganina, bisan pa og maayo kay kamuwali, mga dinasig nga mga wali na kay pagtuo nga moingon ka sa maong bukid nga balhin dito, so mobalhin, so useless lamang kini mga butanga. Maayo ikaw mudasig, maayo ikaw muwali, no, maayo ikaw musulti o mga lain-lain mga pinulungan, apan kung wala ikay gugma, so useless lang kana igsuon atubangan sa Dios. So gikinahanglan gayud ang gugma mga kaigsunan diri kanato. So ang atong gihisgutan karon mga kaigsunan nga anaa kanato ang gugma. Kung naa kanato ang gugma, andam kita nga mopasaylo sa tanan nga nakasala diri kanato mga kaigsunan. Mao kana mga kaigsunan nga
atong ipasulod si Kristo sa ato ang mga kinabuhi. Aron sa diha nga ato nang dawaton si Kristo nga manluluwas sa ato ang mga kinabuhi igsoon. So dalaygon kayo ang Ginoo sa walay katapusan. Iyang ihatag kanato ang tanan nato nga gikinahanglan mga kaigsunan, ug maabre ang ato ang mga salabutan, no, nga padaygan ta sa Ginoo sa tanan, no, nga ipaambit niya kanato. Always gud ta magbasa sa pulong sa Dios, no, sa ato ang mga kinabuhi igsoon. O kana nga igsoon, pasayloon nato ang tanan nga nakasala diri kanato. Andam ba ka? So pasayloa siya igsoon, no, ayon na palipasi o sunod adlaw, sunod tuig, o dili karon igsoon, no, i-text nimo siya, i-Facebook nimo siya. Igsoon, dalaygon ng Dios sa walay katapusan ini nga mensahe, o ang Ginoo may magapanalangin kanatong tanan kanunay igsoon. 2,000 years ago ipanalangin na kita sa Ginoo, dato kita igsoon, no? Amen. So mo kana igsoon nga padayon kita diha sa ato ang mga pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Nagingon ang pulong sa Ginoo nga, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So unahon nato kanunay ang pagkamatarong sa Dios, pinaagi sa gugma sa Ginoo nga naa diri kanato, no? Pinagi usab diha sa ato ang pagpasaylo diha sa ato ang isig tawo mga kaigsunan sa tanan nga kasala diri kanato, aron igahatag sa Ginoo ang tanan, no, mga butang nga ato ang gitinguha sa ato ang mga kasing-kasing. So dalaygon ang Dios sa walay katapusan. God bless you all. Amen.